Safari. Si Cebu Safari and Adventure Park na diri. Dito, dito masulod. Masulod pa dito sa ibabaw. Diri. Alam kahoy. Hi. Hi. Hinay daw tagad to. Hinay tagad to. Di. Animals? Ada babaw. Ah, buaya. Oh, na diri buaya. Oh, at kanang Jurassic Park. Og elephant. Oh, na di Tarzan. Na di ano? Ah, bugnaw kay diring hangin sa bukid. Uy! Masulod ta diri sa safari. Hi. Hi guys. Ala, animals. Animals, animals. Animals, elephant. Oh, nayang gingon nga. Animals ug elephant. Oh, ana nice sungay. Putatamos sa tawanan niya. Oh. Nadiri ko niyo. May tubig, water yung agas. Cebu Safari Adventure Park schedule open every day and holiday. 8:30 AM, 5 PM. Ano taling water bit tanong sa akong water asa na nagagas dapit. Ano? May tubod gikan sa babaw. Ano wa? Na ay tubod. Gikan sa babaw. Bugnaw kay nga tubig. Pino ko magkamping ba? Barangay Liboron. Liboron sa Liboron. Di hadapitan, unang kayo. Dagan pa kabayo diha maglakaw-lakaw. Ay. Wala man dito, wala man no. Tunay kabayo. Balik na ta. One, two, three, bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Uli na. Bye-bye na, bye-bye.